Maayong buntag, mga kaaway ni Satanas. Uy, isa. Pila to kabuk na tuwag, duha. Tulura? Akong usbon, maayong buntag, mga kaaway ni Satanas. Maayong buntag, mga biktima sa gugma sa Diyos. All of us are victim of God's love. Amen? Kung wa pa ta mabiktima, mga kaigsunan, dili gyud ta makaabot ani nga dapit. Gani nayusa ka babae, paghuman yun ako, greetings mga kigsunan, miduol siya nako. Nireklamo siya. Engon siya, bati man tong imong introduction, Pastor, maayong buntag mga kaaway ni Satanas. Kaaway ni Satanas, guwangot ni mo. Kay basta ako yun nag-claim nga kaaway ko sa yawa, kaaway ko ni Satanas. Naglibog siya. Kaya ang pulo nga kaaway para niya, ako rang silingan. Mo nang akong isulti tanan nga nadin ni karon, ayaw na lagi nag-awaya ang inyong asawa, ayaw na naawaya imong bana, ayaw na nag-awaya ang imong kauban sa simbahan. Kaya ang atong tinuod nga kaaway, dili tawo. Di ba? Sa ingon ni Pablo, you are fighting power and principalities. Our greatest enemy nga buntogo nato makigsunan mao ang yawa. Apan sultian ko kamo, dili mo kapildi sa yawa hangtod nga dili ta mahimong mainampuon. Amen? Mao nang gingon ni Santiago, sukli ninyo ang yawa. Nabitayo sana dito sa Jinsan, kining mga kaigsunan nato nga taas ra pud bitaw kayong kumpiyansa sa sarili. Kana bitong musulti na kay gasimba ko, gahatag ko galad, gahatag ko offering, ang kumpiyansa ba 101% na. Kaya nagwali ko, sukli ninyo ang yawa, iyag yung gitinuod o giliteral. Adto sa bukid, kay giatubang niyang dako kay problema sa iyang pamilya. Diri ra bagyud ta masuwayan. O, kanang dagko nakitag problema? Ay, nako. Kanang imong pitaka, wanay kwarta? Kanang imuhang bulsa, wanay makuot? Labaw nagsa panahon nga grabe na nimo kadasig mga kaigsunan. Dili naman na atuon sa yawa ang diskuhan. Dili naman na atuon sa yawa ng sabungan. Dili naman na atuon sa yawa ng sugalan. Iya man na. Iyang atuon ang simbahan sa linuan. Kinaaman din ni ang naghandom og langit. Uy, usbo na ko, naa dinhi ang naghandom og langit. Amen. Ato kag sabungan nga ilang handom na makadaog. Ato kag sugalan nga ilang handom na manikas, aron maka daog. Pero dinhi sa linuan Seventh-day Adventist Church, naghandom ta nga magpaubos kay gusto ta mo atog. Kay naghandom ta nga ma. Amen. Muna, ikaw ang punteriya siyawa. Di gani ka magbantay, magtinghaya-tinghaya ka diya, nga mura kag naa sa dagat, ang imong pagpangalagad. Walay siguro, duharay padulngan nimo. Either ikaw si Pedro, nga imong gilimod si Kristo, pero nangayon, o dirita sa pinakadelikado. Kinsa? Si Judas. Nga iyang baligya si Kristo o niya sa dihang na konsensya naghikog. Bantayan na nato nga klaseng ng mga pagpangalaga. Gusto sa Dios mga kaigsunan na ang imong pagpangalagad sincero. Magampo ta. Amahan na mong balaan, hatagi kami sa balaan nga Espiritu. Nga among madawat ang tinuod nga kadasigon, dili gikan sa tao, apan gikan sa Ginoo. Kining tanan namong ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Balik ta sa mong istorya, ayaw kayong kumpiyansa. Sa napulo kasugo, na ika-11. Saan na ika-11 nga sugo? Thou shall not kumpiyansa. Sa Bisaya pa, ayaw
Ayaw kumpiyansa nga naglingkod ka sa simbahan, luwas na ka. Ayaw kumpiyansa nga naghatag ka gala ng ikapulo, luwas na ka. Ayaw kumpiyansa nga nindot ang imo sina, luwas na ka. Kaysa adlaw Sabado mga kaigsunan, that is just a preliminary exam. Ugma ang final, kinsa ka. Mabit na ng usa na to ka magwali nag-ingon, you cannot define Sabbath keeper on Saturday. Dili ni mo ma-materialize kinsa gyud ang nag-alagad sa Ginoo basta adlaw sa tigsimba. Labaw na sa adlaw Sabado. Daghan kaayong manimba kanang adlaw Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, unom ka adlaw mao nay pinaka the best nga task papers. Kinsa ka? Because it does not matter. Pareha karon, nata karon naglingkod ta. Ang uban na ni, inigawas ani makigsunan. Ang espiritu sa kaway, magbantay review na diha, mura po nag-bouncer. Nakatry na mo na nga nisimba mo sa laing church, niya nakita ninyo yung kaway, niya labaw nagang topic, pag pinasayluay mo, niya paggawas ni mo, grabe na, imin, putwasing, imin. Nagputwasing na, nag-communion, paggawas, nakitang kaway, bugha ang garbo. Nanapod niyo, mau pa pag pinasayluay, wala, bitig na po. Pertig yan. Musugot kag sa dili, o dili mapuno sa pagkamainampuon, kanang imong kinabuhi, nga gilugway sa Ginoo, inig mawala kas kalibutan, luha sa kalaglagan ang dawaton nimo, dili kadaugan. Pastor, tiguang na mong ko, I don't care. Be prayerful. Pastor, naman ko'y anak. I don't care. Be prayerful. Kainig balik sa Ginoo mga kaigsunan. He will never give you the salvation. Ikaw engineer. Ikaw nursing. Ikaw ang ingunane. Kay dagang kag kwarta. Ikaw ang dato. Ikaw ang gila. Dagang kag natabang simbahan. Una kang musulod. Walay fixer sa langit mga kaigsunan. Uy, gana, nagpa-fixer, Remo. Walay fixer sa langit, mga kaigsunan. Ikaw, ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10, kitang tanan, mga tubang, apil si Pastor Cabardo. Kanang imong pagpangatik, atubangan na atubangan sa Ginoo. Kanang imong kaluya, atubangan na atubangan sa Ginoo. Kanang imong sigig katulog, atubangan na atubangan sa Ginoo. Before me ni suludin ingon si Kuya, di na ta mga tulog, Pastor. Ingko nga, basta na ako, walay tulganay. Kay matulog ka sa adlaw Sabado, dili na nasimba. Laag na, mabito nang maglaag ka, kay moadto kag hotel, matulog. Mag-relax. Ya kung ginan si Kuya, di na matulog, kay asar kung nagkaluyan ta, di ba? Makaluyan kay suni plaster, po na ba ka? Ibutang po kas kondominium, wala po mo pukaw ni mo dito. Ulata na lang na. Dahil naging mo amin sila. Murag matulog pa magyuday mo. Murag mo tulog pa yun mo ba? Kaya ako, unyang gabi, tulog. Ugma sa gabi, tulog. Ngayon nangutanan ako, Pastor, ako naman yung giingnan ng council. Basta Sabado mga kaigsunan sa hapon, mag-fasting yun ko. Kabalo mo kisiki fastingan ako, dili pasigar mo na kong kagulingon. Bisag asa ko nga distrito, sukad nga nagsakit ang akong mama, nakakaton ko sa gipanganlag fasting and prayer. Munang akong isulti kaninyong tanan tagalinuan, ayaw mo pagtuon og fasting kay nagsakit na mo. Di na nadunggon sa Ginoo. Karon mo pag-fasting. Kay unyang gabi kaon. Ugma sa buntag, kaon. Unayon ko sa Ginoo, Lord, maulaw ko nimo. Kansi man kay ka, Lord. Domingo, tulo na pa snacks. Sige, kaon. Kung sultian ta mo, ang dali mamatay ka ng hiligog. Mapanos yun na ron ba? Pero kaon mo. I just want to tell you, unsa ka importante. Usa ka kananan, ako yun ang giingnan. Sukod atong nagsakit ang akong mama, sige na kong fasting.
Sa dihang nag-fasting ko makiksunan, makaingon yun ang ubang mga pastor, lahi-lahi kasta ng pastor, nga naman, payat lagi ka. Wala, tanan lugar pastor, dakog tiyan. Lahi man ko. Munang makita niyo, naanira ko kagamay, dili tungod kay nga naman, akong disiplina. Kay there should be one time, I am doing fasting and prayer for all the members of my district. Ipastingan ta mo igsuon. Kay dili na ko gusto nga kining mga dagway nga akong nakita karon taman ra mo libro sa church clerk wala sa langit. Gusto nako libro sa church clerk, libro sa langit. Tiguang, libro sa langit. Dagan yun ay tiguang re. Idad-idaran man ha. Mga dalaga, libro sa langit. Mga mama, libro sa langit. Mga papa, libro sa langit. Mga bata, look at me. Gang, adto tag langit. Naglibog pa siya. Pwede mo agig mall? Mo agi pa mo daw siyang mall. Ha? Kaya nga naman, nga nung gusto na ko ipasantop ang kanasikon, dili lamang ni Risyuta, dili tungod ni Pastor Cabardo, hugopi, suyupa, kuhaan ninyo ang kanasikon, diha sa Ginoo nga nagpanalangin o nagbuhi ninyo. Amen? I cannot give you life, only Christ. Nang ayaw ninyong tikasi ang Ginoo. Anong di man nato pwede tikasan ng Diyos? Usay ang atong una-una basta tikas na gani mga kaigsunan, kwarta. Muna nga atong agtang, kwarta. Dagko na kay taglapad diri, sige lang tag pangitag kwarta. Nadato mo wa. Lapad na. Nga pastor, di lang may manarbawan ni, hawa po ko nagingon. Ang akong gusto, balansiha. Kung mangita kag kwarta, mas pangitaa ang Ginoo nga pwedeng muhatag nimo daghang kwarta. Yang kunbayan na sa Giyo, the gold is mine. Unyang imong gipangayo libura. Pangayo gold sa Ginoo. Pangayog mga dagkong butang, ayaw ibutang sa ubos ang Dios because the more you will serve the Lord, I want to tell you, pay na-record sa Biblia nga nangalagad og sakto nanlimos. Si David na naggingon, Hari, wa ko'y nakita. Mamatay, nung David, mamatay na lang ko. Wa ko kita. Pero pangutan-an yun nang nanlimos sa dalan. Dahay, gasimba ka. O sa ito ba? Wala. Dahay, gapangalagad ka Ginoo? Wala. Muna nga ako musulti ka ninyo. Kanang inyong kaluyahon inyo rana. Ayaw ninyo damaya ang Ginoo mga kaigsunan. Kay ang Dios dili siya Ginoo sa kaluyahon, Ginoo siya sa kusog. Asa mabasa? Pilipos 4 versikulo 13. Usay gingon ni Pablo sa Pilipos, I can do all things. Akong mahimo ang tanan, apil na ang pagsimba, apil na ang pagbasa ng Biblia, apil ang pagpanarbaho, apil ang pag-atiman, apil ang pag-eskwela. Ay ang Bible nagsulti, all. Kung sa spelling sa all. A-L-L. All. All in. Tanan nga imong gustong pangayoon sa Ginoo ingon ng Dios, mahimo ko kini pinaagi sa kusog sa Ginoo. Manang kanang inyong kaluyahon, usbon o dili na sa Ginoo. Kanang inyong pagkahingatulgon sa simbahan, dili na iya sa Ginoo. Kanang inyong pagkadalo, dili na iya sa Ginoo. Kanang inyong pagkatapulan sa simbahan, dili na iya sa Ginoo. Kay ang anaa sa Ginoo naay kusog sa tanang panahon. Amen? Munang akong gikuha ni nga bersikulo. Dili ko gusto igsuon nga grabe mong simbaw niya, di mo kaapil ani. Nga ganahan Ramona. Grabe na ni mong simba.
Di ka kaapil? John 14 verse 3. Unsay giingon sa balang kasulatan. Memorize na ninyo? Og sa mihiadto. Akong usbo na ako og makaandam na akog luna. Tanawan ninyo. Giandaman tag luna. Unsa man ang luna? Place. Dapit. Lugar. In other words, dili ka pwede mo insert. Kay naay giplaster ang Ginoo para nimo mga kaigsunan. Amen? Muna kinahanglan kang magdasig. Muna kinahanglan disiplina ang imong kaugalingon. Sultii ang imong kaugalingon. Naay Dios nga nag-andam na kog luna. Kanang musulti ka sa imong anak. Nak, nagtrabaho ko para sa imong future, para mahuman ka. Pangutan-on ti ka ginikana, na kay gitrabaho giandam, wala. Wala. Pag-graduate sa imong anak, naitrabaho, wala. Wala. Pero ang Ginoo lahi. Pag-ingon niya, giandaman ta ka, gidungagan pagyud sa Ginoo, luna. Wanag yun tayo rason na nga di ta maluwas. Kiningon ang Dios, giandaman ta ka, gibutangan pagyug luna. Inig ba ka-graduate ka ni aning kalibutana, na anak kay luna. Mo malipay na. Muna ka ng mga kaigsuunan nga dili malangit unya grabing sakripisyo sa simba, nangandam na sila pero wa kakita sa luna. Usa pay gidungag sa Ginoo. Ginoo gyud nagsulti ani. Muadto siya saad niya kini kanatong tanan mga kaigsuunan nga mag-andam siya luna. Unya mo balik siya pag-usab. Pagkaninduta. Ako usar magigisulti sa akong amahan. Eskwela mi mga kaigsunan. Gikuptan gyud nako ng Alas 12 naman sa maniuto sa ta. Balik lang ta dire. Murag ang uban nagplano nagmuli o matuog na pudo. Makaluy ang ganimo ayaw gyud. Balik ko yang hapon na. Oh, di sakripisyo kung agtagong para ninyo magigsunan namin. Balag mo sulti mo, namuy-buy mo ni si pastor. Balag mo ingon mo mamuy-buy ko. Basta kay mga luwas mo. Makabalo mo nga ang adlaw ipapahulay dili ni imo kisa tagiyani. Ugma mo absent rong hapon, prangkahan ta mo daan. Ugma manarbaho man mong absent mo atubangan sa inyong amo. Tan-aw na tog di mo masisante. Ang tao lahi gyud no. Pag tao na gani ang katbang murag gitag makuyawan, makulbaan kay amo, hala mo watan nagtrabaho. Pero Ginoo na gani. Mo na gingon lagi nga, di pa man pod karon. Mo man na sa eskwelahan, unsa gani nang nganan sa eskwelahan? Ang tulo ka tarde is equivalent to 1 absent. Ayaw gyud mo kasiyak mga kaigsunan na nga, inigbalik sa Ginoo, kay ingon naman Dios, muadto ko dito. Iya, may gisa sa disipulo, andaman ta mo luna. Inigbalik na ko din karon kay pagkwenta sa attendance. Pila naman Sabado, half day. Half day. Kabulong sa meaning nga ng SD Sa meaning sa SD? Yan, ganahan ko anak. Dili 7th day Adventist. Mahimo kang full-fledged nga SDA nga tao nagulas pagbalik sa Ginoo. Naa ka sa Sabbath School, naa ka sa Divine, naa po ka sa EY program. Ay, pastor, batik man kay programa, dili programa atong giadto diri. Ang atong pagsimba sumala sa balaang kasulatan, hinumdumi ang adlaw, igpapahulay. Ang atong paghimo sa pagsimba, ato kining mga pamaagi nga makip nato ang adlaw sa Ginoo nga balaan. Kaingon siya, muadto ko, mobalik rapod ko. Naglain naman yung tinanaw ng uban. Muna gingon sa balita ba nga, 24 oras walang tulugan kay nakasuyok man. Kasi nakasuyok mo kasin gabi. Ana mahiwi mga babagod kuya bal. Ana man oh? Ha? Timanin ninyo ha? Na ay Dios nga nagsaan nga nag-andam og luna, unya mo balik siya. Karon ninig balik pintahanay ra ba?
Basahagan ninyo ng Pinadayag 8, versikulo 1. Karon pwede pa mo karason. Ginoo ka ng sakit ng muda kong hawak, kining mga manimbahay sa Ginoo sa adlong Sabado na sakit. O say sakit? Sabatitis. Sakit nga moatake rag Sabado. Nabali kanta ba nga? Ang pag-alagad mo dili maklaro, sayawa ka ba o Ginoo? Simba panagsa, dugay mo mata, kay gitalikdan ang Ginoo. Sa chorus na, ganun kay ko sa chorus, ipakita mo kung unsay Ginoo na yung pamakap. Luya, luya! Dasig, dasig! Kay tinuod ng gingon sa balahang kasulatan, nga nata sa Laodicea, sige tagpupot, nga nata sa bugnaw-bugnaw init nga ikaw mismo, bugnaw init. Gibutan na sa balahang kasulatan para makasabot ka nga ang Dios wa malipay sa Laodicea nga bugnaw init nga pagpanglagan. God is not happy with that kind of service. Sulayin ninyo, munang ako, masakitan ko. Una-una lang yung makigsunan nga kung pagwali ron, dili ni pangasaba kay pastor ko. No. Gisultian tamo sa practical religion. We come to worship, we come to serve the Lord, we come to give our tithes and offerings. After all, basin bayag magbagulbul ka, Ginoo, naghatag man ko. Ginoo, nagtabang man ko. Ginoo, layo kay mong balay mo, simbagyo ko sa linuan. Namuyboy ka si Ginoo. Pwede ni mo nang hotdon karon, pero sama sa akong giingon, hotda na lang na tanan ni mong rason. Kaingon ang Pinadayag 8, versikulo 1, there is an half an hour of silence. Kabalo ba mo nga inigbalik sa Dios, di nakakatingog? Murakag ka na bitong nakabantay mo ng mag-istorya. Unsa magitinon? Mayo na. Mayon yung mama, ayaw nagsulti, kay kabalo na ko. Muingon ka sa Ginoo, ingon ang Dios, nag-andam ko gluna, tuan na ang Dios sa langit, giandaman nagkagluna, kay nakita niyang imong karasigon, apan ay apan, kanang apan mong apan, grasot kira mag-ambak ba? Nay apan sa imong pagpangalagan, pagbalik niya, kitang tanan mga tubang, hukmanta sa Ginoo, sumala sa atong mga binuhatan. Karon inigtimbang sa Ginoo mga kaigsunan. Inigbalik sa atong Dios, inigtimbang niya, makaplagan batang matarong atubangan sa atong Ginoo. Be sure! Nagingon sa wali mga kaigsunan, are you serious o being saved? Seryoso ba ka nga giluwas ka sa Ginoo? Seryoso ba ka nga palahubog ka sa una, gibag-o ka sa Dios, nga nangalagad ka? Unsa man gyud plano nimo? So may plano nimo mobalik ka sa kalibutan, magpakamatay na lang yung kada sa kalibutan, mga kaigsunan. Gusto na lang yun nimo nga inanang imong kinabuhi, nga makita ka sa Dios, nga hilapihang aktibuha sa trabaho. Apan ang aktibo nimo sa trabaho, wala si Ginoo. Ipakita mo kung unsay tinuod. God is a real God. God is a real God. Seryoso biya siya nga magpanalangin ni mo ugma? Seryoso siya nga mubog panalangin ni mo sa Lunes? Seryoso ang Dios nga mo panalangin kanimos Martes, Merkules, Huwebes, Bernes, Sabado? Seryoso ka bang mubadahin kaniya? Make it serious. Maro yun akong pagpadasig. Dili ko church pastor ninyo nga kada Merkules na ako dinhi. Dili ko church pastor ninyo kada Bernes na ako dinhi. Kung pwede pala nga marok og sinaruto times 2 akong panaghano ng akong pagalingon, pero kusar man ta. Kingkoy ra man gyud ako tob. Pero kung seryoso ka, kining simbahan sa Ginoo, matiguang ka magmabatan-on, mabibuni kay seryoso naman ka. Amen? Sa prayas ko na ng seryoson,
mga dalaga gulitaw, nakatry kamong mga bana. Nakatry mo anang relasyon nga dili seryoso? Naibunga may buwag-buwag. Sulayin ninyo inyong relasyon sa inyong magtiayon, hindi mo seryoso. Makapangapit yun ka. Di man seryoso. Sulayin ninyo ang inyong pagpanarbaw, dili seryoso. Huwag yung maayong resulta. Ingon na gihapon. Sulayan na to nga dili ta magseryoso sa pagpangalaga sa Dios. Ingon ra ba gyud ang Ginoo, mobalik ako. Amen. Mobalik ang Ginoo. Dili ka mubati ang nagkalisa nga ang iyang pagbalik walay na record sa Biblia kanusa. Nya niya pa pinakadabes. Okay pa mo diya? Si Bragis na may reply. Okay pa. Nya nagpapa na po si Bragis sa kuha po. Okay ra ka di anak. Nagpapa. Ha? Nabahay dungad nako. Basig nagtuong mo nga mubalik lang ang Ginoo way dala nga biits. Oh. Basig nagtuo ta ba narapag yung kanunay bring home ning Ginoo. Oh. Mo nang inikuli ninyo sa balay ron, i-bring home na sa iyong pamilya ang inyong paminawan nga wali. Nabi to'y amahan, backslider, jadi pa na ako basahon. Ingon ang amahan. Dong, asa magadong? Yang bata yung taon, 10 anyos, musimba ko pa eh. Langan di ka musimba, karong mga matay tayo, walihan niyang papa, mga matay tayo karong di, kisa may maluwas na itong doon na lang rabata. Oh, mas may man nga ugway maluwas na to, duha naman lang ta, mas mayog nagi usa nga maluwas kay para natay representative. Mura rag ayuda. Yung papa, sige, i-apil lang kung ampo dito. Sige, nana, yun na, kanang mga luyahon. Nana, yun na ba? Patikatik i-apil, kusultihan talang mo, walay hits ang langit, ikaw yun ang musakay. Di kayo mo papa perting dasiga, maluwas ka, di man tayong nana ang Seventh-day Adventist. Individual man ta. Pabito nang ingon si Ginoong Hesus, ingon si Pablo sa Pilipos, trabaho ang imong kaluwasan nga dunay mga pagpaningkamot. Ya kay dasig inyo district leader ang tibok mong tibista mga luwas na. Naipurwan kay madasig man mo. Pero ako gay muluwas ani niya, si ate muluwas nako, zero visibility na mura nagfag padung kag kumpusila kadlaw di makitang nalan. Asa na terpet? Oh, tanawa lagi. Huwag yun mo nagsunod. Tulong na lang. Ha? Dito ta sa? Papa! Gigutom na yun mo. Ako yung ma-fail. Sige, lakaw. Simba na. O niya mo daw, ha? Isulti yung sa igiwalis, pastor. Siya ako'y bahala. To make the long story short, uli ang bata. Pag uli sa bata, duko-duko. Iyon na niyang papa. Duyan dito. Ya dong. O sa may giwali dito simbahan. Yan ang gina ng papa, gitudlog yun niya. Daghan ang gipangtugnaw, apan nigahi na ka. Pagitaw sa kaliw. Kay gibisaya man niya, for many are called, but few is chosen, frozen. Di wa po kakuang bata, gitudlo ra po niya. Daghanag nga gipangbugnaw, ikaw gahi na. But you know, kana sa nga story is a true to life. Nakapamalandong in town before po namatay ko nga papa. Nakabalik og nakatungtong biya sa simbahan ug balik. Unang kamong karong kasimba, ayaw na mo pagunaw ng backslide ha? Uy, wa mi amin oy, murag nagplano. Ay ka! Kay kung nagplano mo, sugdi! Kay basig ugma mo, backslide mo, pagka-ugma! Delikado! O reader mo, wala mo sa pagpangalagad, pagka-ugma mga kaigsunan, mabalintog, delikado! Many experience mo nang musulti ko daan, ayaw na! Kay mo balik ang Ginoo para nimo. Amen? Luya man kag pagpangalagad, hinay mga kaigsunan, apan kanunay, siguruha lang yun ninyo nga buhi mo makatungtong mong simbahan permente. Amen? Ayaw mo pamimroan ng KBL. Sama ng KBL, nga musulod ra kag simbahan, inig na ay kasal, bunyag, o ikaw na'y ilubong. Mga backsliders, mag-unya akong ginasulti, dili tagapugson, pero dili pud ka Ginoo.
Di ka pwede nga moingon ng Dios, take off. Moingon pa kasi Ginoo, Lord, pwede extend. Ay lang maparehas ka tong hari. Nga grabe niya paghinulsol, gi-extendan pag yun sa 15 years. Pero imbis ang Ginoo maluluyon, gipanginambog naman Hinuon niya kung unsay naa sa iya. Muna'y delikado, mubalik lagi ang Ginoo. Sunugon man niya ning Linuan Church. Kaning building ni, masunog man ni. Kisa may balikan niya. Kisa balikan sa Dios? Ayaw. Ayaw ng word nga kita, di ko ganahan maminaw na. Kinsay balikan sa Dios? Ganahan ko ng word. Kinsay balikan sa Dios? O, ato nang dunganon, be. Kinsay balikan sa Dios? Ako. Tudluan na yung kaugalingon. Ayaw mo pagdamay yung asawa, kaya di man naganahan mo tuglangit. Kung di naganahan yung anak, biyahe! Kinsay balikan sa Dios? Kinsay muadtog langit? Kinsay luwason sa Ginoo? Kana. Kinsay mubayad sa utang? Di ba? At least ikaw diyan. Ako ito nagiwali dito nga kay sunan. Pag ako. Basta kinsay mga utang? Ikaw. Ayaw mo kinsay luwason sa Ginoo kita, kana may uban ato din ipipod ganan mo atog langit. Una nga atong prinsipyo, bisan pag ikaw ang ga-worship sa balay, balikan ka sa Ginoo. Sabi niyang magsingin na pangatulog, manghagok na diha, kaysa ready ka mata. Akong mama, akong papa, ako di ko mo, kuha na akong papa. Tabon-tabon, say luyan min akong papa ron. O siguro ni kainom mo gluya, pero anak siguro na mabiyudo na ang tao, no? Namo yung mga dalaga din ka ng biyuda? Pangsampok tani akong amahan. Kanang mura nagtarik ba? Luya. Pero akong mama, kuya ito kong mama. Ay lang magsaba, patayin mo ito kong mama, pero na dito sikreto akong mama. Tiriran ako isulti sa linuan. Anda mo na maminaw? Ang akong mama, te, babaye. Okay ka na. Ha? Wapoy pa mga lalaki ko. Kuya ito kung mama, mamutoy. Gahi kayo. Nababusta diyan, kung papa, butan pa kayo niya. Nabautismo na nga kung mama, kung papa, kaniya kung papa. Nama kung papa, kana kung papa, oh. Buhi na kung papa. Muni driver na ko. Kana kung papa, born Adventist na. I-backslide og pila ka tuig from born na himong burn. Tunog. Muinom, kami istorya na kung paparon, pag-chika mo na sa kong amahan, kuya, nag-agi. Niya sa akong kinabuhi mo na, ako'y una gitawag sa mong pamilya. Kablo mo kisay una na kong Bible student? Akong papa! Hubog na akong papa! Ako nang, muna yung musultin ko, Pastor, ako ramay Adventista diri. Tanawa ko nga ni Baruko. Di namatay ako mga Adventista. Ikaw pa yung usa ka Adventista diha, di pa ka mag-worship sa buntag o gabi. Mga impero mo tanan. Huwag may kayang. Si Little Maid, kinsay nagtabang ka ni Iman nga maluwas si Leman. Si Little Maid. Di pa kuha siya kay gimong captive. Siya ray Adventista dito kang Captain Iman. Pasimbaon pa yun siya. Pero giing na si Captain Iman. Captain Iman, sukad pa ako magsimba. Pero kinsay gigamit sa Ginoo nga naay kahayag sa balay ni Captain Iman. Little bit. Tawag ko, ako yung unang nibalik. Pagbalik na kong simba makigsunan, gibay bustiyan akong papa, hubog pag yung to, I can still remember. Unahan akong papa, murag dungoy nga manong, nga way lumoy ba? Ay, sigana dong. Una na kong, ang teksto nga kung may numero sa papa, ang giwalin ako, kanang unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 31. Nga muinom kag mukaon, buhata sa himaya sa Dios. Kay wala. Ako may unang gitawag sa Ginoo kay high school ko sa Max naman. Di na ako, taas kay kong stories kinabuhi, sunod na pod. Pagkauman na to, gitawag. Antod, nakamatngon ko akong mama na himong Adventista. Nga akong papa nga born Adventist, nga nahimong sunog. Akong mama nun nga converted, may pinakadasig. Pero believe kay ko mga kaigsunan sa akong mama. Kay bisan luya kami, mukanta to akong mama. Nangatulong mo diya tanan. Ugwa palagi na Adventista nga akong mama, gidagkutan na may kandila ba. Pangadjian, mahayag pa man nga to.
Ako, mama mo kantang dayon. Kanta, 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 kanta. Tanawang hago sa akong inahan, giharvest ang anak. Okay, labot sa akong silingan. Focus sa akong mama sa among pamilya. Namatay ang akong mama, nga way kabalaka kay ang iyang mga anak. Naas kamot sa Ginoo. Akong papa, naapon, haleluya po niyo sahay. Pero sa among panimalay namin lahin, kay kanang lubi na magyunay, bukayuon. Hangturo ng among bukayuon, napagod pag yun. Gahi pastongol. Akong gingnan, kinamangura na mo, pero nagmahay ba ko? Wala. Kay akong giampuan, among gipakita, worsipan, siya naman kayo mo si Mang. Ang pinakadelikado, wa pagani ni si Mang, ikaw po nga Adventista, wa po ka nangandang. Sige, ringon ako, mangubirin pastor, gahi kayo ulo ni akong mga apo, gahi kayo ulo akong mga anak. Be, mangutan ako ni mo, ikaw ga-worship. Wala, tabla. Okay ra ka musulti gahi kulo nga di gyud basta kay nakita sa Dios sincero ka naningkamot ka kay ingon ang balang kasulatan mo balik lagi siya. Amen. Sulti ka daghan experience nako 14 nako katuig mga igsunan nagpastor kanang iniwang pagbati daghan akong nagyan na mo giingon mitoso sa kamembro ni simba ko dinhi pastor luyan na kaayo ko ako sangking na giluya na ka nga usa ra ka church ang imong giatiman ako gani nga 14 ka buok nga kinahanglan ko na adtuon kung ikaw unyang gabi may ka kay makatulog ka kay Sabado ra ka mo duty Miyerkules ra ka Biyernes ako gikan Domingo hantod Sabado akong cellphone way off Bis kagabi matulog ko, imagine ninyo, muna muingon ang uban, pastor, luya na kay ko ng simbahan. Isa ra ka simbahan mong gatiman. Ako, 14, dapat ako yung unang maluya. Kay mo po'y paglanding na manawag, pastor, na ipatay, dahagan na po. Pagbalik, pastor, na inayawaan, dahagan na po. Pagbalik sa balay, wapaganit na ka, tanggal sa itong, may unay ako sa wagang, ninangita rin kay sunan. O sa nang po, nanapulot ito yung waan dito. Iilis na po ko, kay baho na kay larga na po. Kung niaging gabi, lami na kay kung higda, bang kigsunan, wapa ko nasa indri. Karami itong, kapoy na kayo te. At, rin ko, tawag. Stingo ka kong cellphone. Messenger, isa man nawag. Nagilag, pastor! Nya di, raba yun ako, membro sa distrito. Nya kay pastor man ta. Vlogger pag yun. Pastor! Kanang ingnon ka niya, alas 11 na sa gabi magpakamatay na ko. Imo nang i-off, dili. Sulayin ko, di ka makonsensya. Dahil ko na kung asawa kang kinsa mo na, may iampo ko. Iampo. Kaya ako na lang yung tubagon. Duhag yun may kauras, alauna na ko katulog. Kaya imo nang i-off, imong i-cancel na, nga magpakamatay na siya, di na ko tubagon. Yan, nag-istorya mi. Dali na ka-istorya. Hilag-hilag. Mura to yung gihimo. Isa ka oras ako sang gipahilak. Ako dito, nagturok dito sa may rep, nagtindog, katugon. Sa pastor, paminawa lang akong hilak. Sige, hilak. Natulog, katugon, ni makalas 12. Kung sa pamanin mong isulti, wala po isulti, pastor. Gusto lang yung kunay maminaw sa akong hilak. Minaminaw ko. Kaya nyo na. Namuingon mo, pastor, kikapoy na ko ng linuan, isara mo ka church. Mura ni balik-balikan ni mong Miyerkules, Biyernes, Sabado, ang ako, 14, bukid, tambulibid, prosperidad, giluhod sa Ginoo, ang inyong district pastor di manambok. Sexy na gihapon. At kung niyagi bisita ko prosperidad, ibili ni mong motor pastor, maulo man ta, ibili ng motor. Ang kawasa man ta, namisita mo ko dito sa prosperidad. Sunod din magpauban ko kinsay mo uban ha. Kuya Bragis, atong pagtuyo ko ning mga kaigsunan kanang di pamutok-tugaw kang manok kanang mo pay pagtrapo silang laway. Ayo, nga mo pay pagmata ba. Kinsa na Siape. Lazada. Muna excited dito may bisita sa prosperidad. Ingkon sa man kalagyo, lain man ning taga-tag-as mong bukid. Ay lamog sabay sa taga-prosperidad nga ato silang giliwak. Usa man kalagyo ang balay din Ano siya? Diaw. Patay. Murang delikado ni. Marapit ang siba. Nito ay.
At wala ning trabaho ni. Ikaw magmotor ta. Nya kay karon nang muban ako kay mga babae mga nagkumampod, mga sakto mong punog bugat. Nya ang driver perting kamaya, nya irox bilang motor no. Dako ang motor. Sa pastor, bili na diya kay tulo man ta, magbaktas anto gidala na mo upat ka buk babae. Nasa kong vlog makita anto niyo sa Raymond Cabardo nato dito ako tong gipos. Proga pa din ko na post. Nagkaturang nagdevotional misulod sa church. Tuyok, asa mga balay mga kigsunan rin, dari pastor pa, asa mga siman dito pa, sa ka pa na prosperidad, basta kaya nga akong ginhawag ilong nag-abot. Pag-abot ito sa simbahan, kanta me, devotional me. Lipay bas pastor, lipay. Bisa kung sa kago, malipay ko nga ang response sa linuan. Inig mo report si Kuya Bal, Pastor, gasimba na Migmirkulis, Pastor, naanak ko sa Pirnis, Pastor, naanak ko sa Sabbath School, Pastor, naanak ko sa Divine, Pastor, naanak ko sa EY program. I don't need whatever you have. I just need that kind of positive word that you are worshiping God. After all, Christ will come to take you home. Amen? Balikan mo ta sa Diyos. Balikan lagi ka. Ayaw ka gool! Kaingon ang Ginoo mga kaigsunan sa iyang pagbalik ako nining tapuson. Kay murag nanay dila ni gawas. Basta mo gawas na ng dila, gigutom na niyang rason na ng gutom patol ra ba. Wala ka na ng dila. Ana. Ako nga, diya. 3. Mubalik siya. Ang pagbalik niya, dawaton ko kamo unsay dala sa Ginoo, nganhi uban kanako, dawaton ka sa Dios kay nakita sa Ginoo ang imong hago nimo sa pagbasa sa Bible, hago biya. Imangga magbasa kag Bible, ning mga tao di gyud ninyo mailan ng Ginoo, pinanana ra ba din na magbasa kag Bible? Pero ning mata murag mga korek. Mga din, ay di ko kabasa. Sige, human worship, kaya di makakakabasa. Di ka kabasa, ha? Yung pag mag-worship, ni gunit man lagi kag cellphone. Nga ni agik-ik man lagi ka. Ay, kung inangawa ka kabasa. Ayaw lagi. Ayaw panikas pa. Mubalik lagi ang Ginoo. Gamit di ka di paraan. Akong papa din niya. Latan ko na akong papa. Nganong uban-uban. Ako ginang badlungon. Mag-ana na gani sa Bible. Ikaw ba siya paghilom. Pag wag para dito, basahan ang balaang kasulatan. Kung basa ka, imposible kayo di kakabasahon niya diya sa imuhang FB, mo share pa ka, mo comment pa ka, giun sa man mo pag-comment. Di basa. Ay, kung nagpiyong ka nag-comment, dili na to mailad ang Ginoo. Kay bao ang Dios nga tikasan ka. Balikan ra bagyod sa Ginoo. Ingon sa balang kasulatan, mubalik ako. Ayaw panikas kay mubalik ang Dios. Kay kung diin gani siya, ubanon ka sa Ginoo. Walay tikasan nga ubanon sa Dios. Ibilin ka diri. Ya sayang kay mong hago. Mga kaigsunan akong padasig kanino. Mubalik ang Ginoo. Giandaman ka sa Dios. Ang dami ang kanunay sa imong kaugalingon sa pagsimba, sa pagpangalagad, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Kay tanan nimong hago, kung naghago ka sa trabaho, kay naa kay sweldo, naghago ka sa trabaho, kay naa kay SSS, naghago ka sa trabaho, kay naa kay insurance, paghago sa Ginoo, kay naa kay kinabuhing ngayon. Hagoy. Hagoy. Kay after all, maghago ka sa trabaho, magampo magkagkusog sa Ginoo. Kung ang Diyos tikasan pa, wa na kay kusog pa. Mangka, Ginoo tagahay ko kusog, kay manarbaho ko karon. Gitagahan kusog. Nganong inig ka Birnes, mo ampo ka, Lord, tagahay ko kusog kay musimba ko nga. Pwede dili. Ano mataw mingon? Pastor, wala man may kwarta. Nung sa maninyo simbahan, wala, manggod may pastor. Pobre, manggod may. O, niya, tagata mong realidad. Practical religion gani. Mangutana dyan ko ninyo, wa mo'y kwarta, na mo'y kwarta. Na priority ang Ginoo, wala. Wala. Kasi na priority nga ni hatag ni uli raman tag tight so kupiring, wa ko man ta naghatan. Oh, yung mingon na ba dahil, nakabantay mo sa practical ba? Wala, may kwarta pastor mo nang nani, matingala ka, daghan kita. Pero ako, di ko matingala. Lipay kay ko sa linuan. Amen? Di man ka na pa-aircon, so na pamatur, nga mga kaigsunan rin, mga may natagon.
Mga may natagon. Murag hinay lagi di tinuod. Tarong nga rago ko nyo, maulawan tag nakabidyo na ba? Ang Tagalinuan members, mga may natagon. Palit na tag-transformer, kaya para inigwali na ko sunod, mag-irkontak. Kaya ako mag-isuan, bisang ko ako'y kwarta mo, tabang ko, gani akong ginaingnan ng mga pangulo sa iglesia, mag-isuan, sa mga proyekto niyo sa inyong simbahan. Dito gani sa prosperidad, karatula. Kaya kung dili nyo na itaw din yung karatula, ako nang pangayoon sa church mo, dito na itaw sa pan. Tanawan, nakaingon Diyos kayo, ayaw na itaw na ni. Kaya ako lahi ko nga pastor makiksunan, kung na nataon. Kaya mapanus muna. Ako kingnan mga kiksunan, pastoran, ayaw. Diretso, ihatag kay mga mahinatago ng Tagalinuan. Amen? Ano tingala ka? Lazaro isulti, kay nigawas niyo ng dila, nanas to nga. Laglibo ko, giluwasan ba mo? Pag mugawas, ganin na ron, na makakay katong sungay sa kabaw mo na pangbiras nila. Makabuhi mo na siya. Ang mga tao, tikasan. Tao mo dili. Tao po ko, di mga tikasan tantanan. Ano Paghisgot na ganit tagalabutan sa simbahan, mo ang atong balibad, way kwarta. Akong usbon, mubalik ang Ginoo. Dalun kaniyang asa siya. Kana siya nga statement, di ka malipay na. In other words, tanan ni mong gasto para niya. Sa iyang simbahan, bisag wak kami tunol sa langit o kwarta mga kaigsunan. Nakita na sa Dios mo, bitaw ningon siya, mubalik ko, kay kung asa ko, tuwa ka, tanan ni mong hago, effort, gasto, nawadan kag kwarta, bayaran ka sa Ginoo. Nang ako di ko mahadlok. Maniming, pastor, lagyo magkanay mo mga church, musubida kag bukid. I don't care. Bayaran sa Dios ang akong hago. Ngayon nagaitan motor. Lord, ngai ko motor. Kuwag motor! Ato rin pastor, Pastor Cabardo. Usa maniter, Brad. Pablisingan ako, pastor. Gasa ni siya sa Ginoo. Nalimay kayo, no? Gasa sa Ginoo, pablisingan. Niabot ang panahon, wakabayan. Gibisitas, pastor. Wako naging una, Tagalinuan na ha. Kaya ko may nagpablising na ko din eh. Pero at least mahibaw na mugunsa. Advance. Kumusta na magkatiro? Lagi di simba. Ay, problema ka din. Yan ba, mga dasig kayo, musulti na ba rin? Hindi, kumusta yung motor, nabayaran mo? Ayaw ka pala, pastor. God will provide. Bantay mo? Basta material na isgutan, gamito na natong pulong sa Ginoo. Tikasan lagi kayo. Motor, sakyanan, kasagaran na itong isulti, kay dasig kita, God will provide. Nganong sa amutan sa Ginoo, di ba ta pwede mo ingon, God will provide? Pwede dili. Nangayo ka pambayad sa motor. Di ba pwede mangayo ka? Ginoon at pledge sa bakog 500,000 hatagi ko. Pwede dili. Nabito to sa kaigsuon kaganiha. Di lang na ko isulti kay taga diri ra bagyod. Normal kay diri man ko nagwali ron. Kay kung akong isulti ang pangalan, masakpan man. Akong gingnan, bro, taga-asa man ka. Di po na ko isulti, taga-asa siya. Di ara po sa ihangyo sa gingnan, ihangyo sa Ginoo. Hangyo ang Dios, ang simpiat natong mga tawo. Tawo mo dili. Tawo po ko, ang simpiat natong mga tawo. Wa pagani ta manghangyo sa Ginoo, nag-una-una na tag negatibo. Ay di mangyo ko kasi bag Miyerkules, pastor. Kay mo na ni dagang kay ko trabaho, pangutana ni hangyo ka sa Ginoo. Wala po. Pwede ba ka muhangyo sa Ginoo? Ginoo, musimba kog Miyerkules. Ginoo, musimba kog Biyernes. Ginoo, musimba kog Hulde. Pero mao ni akong gibati. Sa trabaho dugay ko kauli. Ingon ani, pwede dili. Unhan ninyo ang Ginoo mo. Ingon mo, ay pastor, nilimang ko kasimba o Miyerkules. Kaya ingon ani, nilimang ko kasimba o Biyernes. Kaya ingon ani, hindi ko kasimba o tibog sa bulo. Kaya ingon ani, daghan kay kag rason. Mangutan ako, kanang rason ni mo sa isa kasimana. What if karong si manahuna na lang ka? Next week wala na. Which? Kung pwede ka mangayog panalangin sa Dios sa imong uma, panalangin sa imong motor, panalangin sa imong pamilya, nganong di man ka mangayog panalangin para makatabang ka simbahan? Nganong di man ka mangayog panalangin kay para makaadto kag simbahan sa Miyerkules? Pwede dili. Ang iuwan ninyo ang Ginoo na ako'y trabaho Miyerkules, pero gusto kong musimba. Ipakita sa Dios nga tinud
anay na ka. Mubalik siya. Amen? Kaya basin mag-google. Lamiya pa iwalo bro. Ninggawas naman yun. Kaya murag, masamuana ng dila. Kabaw naman na. Kadong nga obra. Ako na lang yung tapuson para sikon. Dili ko church pastor sa Linuan district leader ko. Daghan ko giatiman. Pray for me. Ang gusto na kong makita nga report nga sa akong pagbalik. One of you, kamo, di na ako tudlo sa basta kamong tanan nga nakasimba karon. Musulti nako, pastor, na nami Miyerkules, na nami Biyernes. Di ko gusto makadungog nga moingon nga, pastor, daghan nami dinhi. Ayaw, ang statement na to, pastor, naanak ko sa Miyerkules. Wa ko'y labot o tulor mo. Basta kay musulti ka, pastor, naanak ko sa Miyerkules. Pastor, naanak ko sa Biyernes. Pastor, naanak ko. I don't care with others. God cares for you. Ang Dios magapadalangin karatong tanan, ang Dios mubalik para kuhaon ta. Amen? Mayong buntag mga kaigsunan. Balik ta karong iway program. Kay akong i-lecture pag napakoy kusog. Pero napag yung kusog kay nangayon ta panalangin sa Ginoo. Aon niya na ako isulti. Kaya para chuy ba, no? Okay na? Amen. Maraming salamat, Pastor. O sa atong pagtapos, may hindi ka, gato malitan ang Ban. pag-iuban ko ng Diyos. Yof.